everything happens for a reason. Mutuog yun ko ini. Ang tanang mga tao nga ni abot sa imong kinabuhi mga igsoon. Ang tanan nga mga tao nga nagpasakit nimo, nagpahimo nimo kalipay, niabot sa imong kinabuhi pero gipasakitan ra ka. Ang tanang mga tao nga imong namet bisan og asa no, sus di ka amazing. Wa man gyud ko ga-expect nga magkita ta, wa pud ko nag-expect nga kanang magkuan jud ta. Maingon ani ta kasuod nga ikaw di ay nitaba makatabang nako sa kong kalisod, ikaw di ay maoy ako ang crying shoulder, ikaw di ay ang usa sa higala nga akong madaganan sa panahon sa akong kasakitan. No, naagi na yung mga purpose mga igsoon ngano na siya nga maabot sa imong kinabuhi, ngano mapasakitan ta, ngano po nga maabot ta sa punto nga laksot ang ato ang kasinatian sa kinabuhi. Kay at the end ana mga igsoon na ay dako kaayong purpose ang Ginoo and it is for the best. It is for the best. Usahay mo agi ka ana nga bati og sakit nga sitwasyon, no, nga makapalaylo nimo, makapalayas nimo anang lugara, pero didto maura na siya usahay mo na siya bugtong paagi nga mayon ka nga sus sa isang iglap na nasisira lahat, sa isang iglap wala. I need to go and live nining lugar kung asa man ko karon kay maura man jud ang maong solusyon aron malikay ka sa kasamok. And didto ang swerte nimo. So kung karong mga panahon naa ka sa lugar nga bisag unsaon nimo gunahuna, naka sa trabahoan gihate gid kanila sila tanan, labtan kanila, even ang imong mga friends na nikuan pod nimo kanang ni tingala sa nimo maglagot magin sila nimo, naasiguro ka sa sitwasyon karon sa imong pamilya nga gikontrahan ka kay hasol kay ka, wa gyud kay gamit, sige lang man kag kanang pabuhi, naasiguro ka karon sa sitwasyon nga sige lang kang gikulata sa imong bana or sige mo away sa imong asawa, nakapabugat ka ay ninyo mga igsoon, siguro di jud ka para diyang lugar. And if kadunay ka nga mudawat sa maong sitwasyon nga ingana lang pirmi, mabot ginas punto nga naay mahitabo nga daotan nga ikasakit nimo og ikapahambol og ikapaubos nimo, and made you something change your perspective, change your direction sa kinabuhi. Mabot yun nga wala ikaw nay musuko and that make you humble nya. Mingon ka nga mao ni siya pinaka best nga solusyon to distance para sa kalinaw nya. Didto may igsoon naglambo ka, no, ma-amaze ka nga sa una maglisod gani in taon kag palit og asin bitsin, wag kay manawnaw bisag saon nimo paningkamot, wala gihurot na nimo imong kusog, bisag ulan kayo init hala na nagsagubang ka nagbaol nananom pero wala pakyas gihapon. Pero didtong lugar dali ka ikang sayo na lang kay nimo ang fried chicken, sayo na lang kaayo nimo ang pagpalit og soft drinks, no, kanipod warninganan po ni kay makadaot sa lawas, no, pero naa pa ka ng lugar bisag bulad galisod ka, bisag bitsin galisod ka, which is very true. Wag kay manawnaw ngano di man para diya imong swerte. So usahay biyaan gid nato ang butang nakapa burden nato karon, no, although it hurts us, pero we need something to do. Maghimo gyud tag butang solusyon. Pero sa atong pagsolusyon, sa atong pagdesisyon, kinahanglan careful kaayo ta. Ubanan dyan na nato og balang espiritu, tawag gyud tag balang espiritu. Kay bisag unsaon pa paglungkab sa imong mga kaaway, mga igsoon, di gina sila you will stand out. Maingon na lang na sila kabaga gid aning lagniyag naong ay naa manggihapon siya, nabulahan ra bagid siya nya akong naglagot diri na stress. Kaluoy sa intawon, no? Kaluoy naman nang yan niya. Nya maingon ka maglagot ka, magpanagot ka. Ay kausos nya tanan nga maldisyon imuhang buhaton, maingon ka mobalik ra man niya di jud na siya maiyahay. Sagdi lamang kay di ra na siya maiyahay, gupol kay ka, no? Og pero imong huna-hunaon bulahan kaayo ka kay niya. Layo ra gid intawon kaayo siya nimo. Munang ako dili gid ko maibog mga isuon sa akong isig katawo nga
kanang unsay naa niya di ko maibog. I will celebrate success. Grasya po siguro ni nako kay dili man gid ko maibog mga igsoon ngayon. Wala oy bulahan kay na siya oy. Hala bulahan kay na siya. Di ko malipay ko kung siya maayo, malipay ko nga puro maayo, no? Puro maayo iyang madawat. Di ko ganahan anang ang maguol ko mga igsoon nga kanang hala oy siya kuan siya nya manghimaraot dayon ta. Wa gina na kong batasan na mga igsoon sa tinuod lang. Di mo po ko perfecto, perti po kong daghanang sulugubangon. Oy nga ika-inferno nako pero kita maninguha lamang gyud ta. Sa laing paagi matod pa nila charity covers the multitude.